radyo mo nationwide. Ang numero unong news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog. Ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado, so walay pag-agad sa inyong konsensya. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini iya sa Ginoo. Kung ang dili magtutuo mo dapit kaninyo sa pagpangaon o mihukom ka sa pagkuyog kaniya, kaon sa idulot kaninyo o gayaw pagpangutana tungod sa konsensya. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kasama, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko niya nosob sa kahanginan. Of course, dinigyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, o sa online internet, inyong madugog sa website sa RMN Dipolog, rmndipolog.weebly.com. Sa gyapon, kiningubos yung galakad sa mong tulumanon. Shelbert Don Doyano, Senior alias Veritas. Kauban sa Pikas Lawak, Tani Lur ug Taxi Lumba sa technical side.
Pizza 12 no sa bulan sa Agosto tuig 2012. Mga igala, mga ginikanan, kumusta? By the way, maayong udto sa tanang mga nagmonitor din histakbayan sa Dipolog o diya sa online internet sa gihapon ako maingon, have a good day. Atong pasalamatan ang mga listeners nato nga mga suki gyud. Miaging simana atong na istorya ang usa sa atong mga listener nga mga OFW, particularmente sa Middle East. Sama ni Rickster Bakalan o Jojo Bokya, no? Mga brad nato nga mga OFW nga suki sa atong tulumanon nga mahilig og Catholic Faith Apologetics. Daghang salamat sa inyong maayong nga komento, no? May tungod sa atong tulumanon. Nang hinaota sa inyong maayong nga sitwasyon diha gawas sa atong nasod. O hinaot ang Dios magpanalangin sa inyong pagkaanaa diha. O magpanalangin ganatong tanan isip mga binuhat sa Dios. Okay no mga higala, mga ginikanan. Oh, by the way, no? Wala ta ka live program si Miyagi kay sayo mi sign off ang Arimen Dipolog kay doon na importante sab nga gilakaw diin kinuyugan sa ato mga amigo sa technical side. Mao na nga wata ka programa sa miaging Domingo. Karon ba dayon o sabta? Well, no mga higala, sa ato ng giingon nga nabiyaan na tuwa pa makuman nga tema may labot na sa kalanon. Mahitugod na sa kalanon mga higala, mga ginikanan. Maumanggani gibasa na to ang mga tudling nga giasoy ni San Pablo, no? Sa iyang sulat ni adto, no? Nga na-preserbar kay nasulat man. Sa iyang nasulat ni adto para sa mga matuhuon dito sa Korento. Pagkaanindot kaayo ni ini nga mensahe. Ini mensahe ni sa atong pagtuo og mensahe nga kinahanglan ato gayong kuhaan og pagtagad para sa atong pagtuo og sa kahiusa. Kinahanglan doon naman yun tayo batayan, doon na tayo basis. Kung wala gali tayo basis, basihanan, kung atong himuong basihanan o naamang gani pero ato ra pong kaugalingon. Kanang himuon nato atong kaugalingon ba nga wata kabantay nga gihimo natong Dios. O usahay di man ta kabantay nga labi nas mga igsuon nato nga dili motuo kuno og Dios kun mga atheist. Pero kung atong ayuhon jud og huna-huna bisan kanang atong dili pag-ila og Dios. Kanabang i-insist nimo imong yung hugtan pagbarog ka ng unsaray na asi mong hunahuna nga kining akong gihunahuna mo ni insakto. Dili ng mga tao nga nagtuo-tuo pa og Dios. Kining akong argumento, kining akong panghunahuna nga walay Dios, kining akong mga katarungan mo ni insakto. Kung atong aninaw na sama ramang pud na nga gihimo nimong Dios ang imong kaugalingon. Ngano man? Kaya ang imo lang gisunod, ang imo lang gituman o unsay madangat sa imong hunahuna, di ba? Di ba mo na ang pag-ilaog Diyos, kanang mag-ila ka Diyos nga, mauna ang Diyos, din unsay iyang sugo imong tuhuan. Tuo ka niya, di ba? So, wa ka mo tuo niya, ang imong kaugalingon ra imong tuhuan, sama da nga gihimong Diyos nimo ang imong kaugalingon, di ba? O, mauna, sa atong Kristohanon nga pagtuo pod, ang gihimo na tong basis sa pag-ila sa Dios ug mao gyud ang tinuod mo kining Sagrada Eskriptura kun Biblia. O dili lang pod kay Biblia, kay ang Biblia ra pod mismo nag-ingon nga kulangan siya, no? Wala diha kaniya ang tanan. Ingon ni San Juan sa San Juan kapitulo 21 tudling 25 nga dili ang tanan agi pamuhat sa atong Ginoo na suwat. Nagtuo gali kuno siya kung sulaton pa kanong tanan. Ang tibuok kalibutan, dili gani kaigo kasudlan sa mga sinulat. Ay perbuli pagka-istoryahan ba, di ito kayong di masulod yun pagkadakuan ng kalibutan. Pero ilang gipahimugatan ba?
Kadaghan bagid wa masuwat nya ang mga buhat sa atong Ginoo, either manudlo siya o magmilagro, di ba? O mo man na iyang mga buhat. Sa pa sa iyang mga panudlo, posible nga ang uban wa na gyud masuwat kay mo man nagingon ni Juan, dili ang tanan gipamuhat sa atong Ginoo na suwat. Mao na nga kanang sula eskriptura kun Bible alone nga gisupakan sa tinuoang Katoliko. Sukad pag yun na sa una, dili man yun Bible alone ang gitudlo sa simbahan. Pero pag abot sa Reformation, pag abot sa Protestantismo nga mga panahon, ay hadin mitumaw, ay hadin himugso ka ng sula eskriptura lang, Bible alone. Una-unang naguna-hunaan ng Bible alone mo kato si Martin Lutero o guban pa mga Protestante. Pero before sa Protestantismo, wala ginang doktrina nga Biblia lamang. Wala na. Kay kini lamang Biblia mismo mga higala. Para na ako, gyud mo din akong baruganan sa Kristyanismo. Paminawa o ayuhan ninyong pamalandong. Nganong mituo man ta nga kining Biblia linamdagan sa Espiritu Santo. Nganong mituo man ta nga kining tanang hisulat diri sa Biblia iya sa Dios o mao lagi linamdagan sa Espiritu Santo. Nganong nagtuo man ta nga pananglit kining Bag-ong Testamento, pila ra man ni kalibro? 27 ka libro sa Bag-ong Testamento. Nganong nituo man ta nga kinirang 27 ka libro ang linamdagan sa Espiritu Santo sa Bag-ong Testamento. Kay ngano mabasa ba sulod sa Biblia? Nga gikanonisa o gipilian ang mga basahon, then gihukman nga ang Bag-ong Testamento 27 lang. O ang Daang Testamento pila to? 46 o 39 ba? 47 kay di man nagsama ang atong Old Testament nga gibarugan, kay ang Protestantismo ang gidawat ang 39 lang, samtang ang sa ato sa Katoliko mga 46 o 47 depende sa pagbahin. Yun sa man nato paghisayod kay kung ato kung tan-awon kasaysayan mga higala mga ginikanan, dili raman kay for example, kanilang mga sinulat sa mga Kristiyanos kining sa Bag-ong Testamento. Kung atong tan-awon sa history, dili biya kay 27 ra ka libro ang nasulat sa mga Kristiyano mahitungod sa panudlo sa Kristyanismo. Dili lang kay 27 ka libro. Pagkadaghan, libo na mga higala mga ginikanan. Kanya pinaagi sa mga konsilyong Katoliko, Council of the Catholic Church. Mga konsilyo, kanang meeting ba nga unsay mga issued ha, pangdebatihan o unsay mga sungi, then mo deklara dayon unsa rin atong gituhuan nga opisyal, mo na mga council. Pinagi sa mga meeting, pinagi sa mga konsilyong Katoliko sa Cartago, sa Hippo, pinagi sa iyang konsilyo gihashasan kining mga nasulat sa Kristiyano. Then nahukman nga ang Bag-ong Testamento mo akong ihimong example kanilang Bag-ong Testamento di sa kung may labot tong daan kay di man gud man nagsama nga tong ibarugan ay 39 then ay 46 no atua. So bisag kining New Testament lang himuon na tong example, kining Bag-ong Testamento mo himuon na tong ehemplo. Nga kita tanan Protestante o Katoliko puros ta nagtuo nga linamdagan sa Espiritu Santo kining 27 ka basahon sa Bag-ong Testamento. Ang pangutana, kanang kamatuoran na nga 27 ra ka libro ang linamdagan sa Espiritu Santo sa bag-ong kasabutan. Ang pangutana, mabasa ba na sulod sa Biblia? Nag-ingon ba ang Ginoo og mga apostol nga ang linamdagan sa Espiritu Santo nga mga basahon sa Bag-ong Testamento 27 ra ka libro? Mabasa ba na? Nag-ingon ba ang Ginoo na og ang mga apostol? Dili mga higala. Ang nag-ingon ana konsilyo nga Katoliko nga human sa pagpili paghashas unsa ang ato rang dawaton o linamdagan o dito gi-canonize then ya man nagsumikad kanang canonization dili ra kay kanang mag-canonize og santos. Kining pagpili og unsa ra kayo mga basahon sa atong Biblia, canonization ang resulta ana. Gihimo na sa pag-canonize sa simbahang Katoliko. Una nga usahay makaingon ta nga inconsistent, no? It does not follow ba?
ang baruganan sa ato mga igsuong protestante gikasubo ko nga ako ning isulti ninyo kay hibalo ko nga mahimong mahiubos mo masuko mo sa akong giistorya pero mao ning tinuod dili man tanang tinuod nga sayunan nato sayon ra nato paminahon og maayo sa atong panimati itong kaugalingon na amang po yung mga kamatuoran nga masakitan gyud ta. Pero sa ako nang giingon lagi kining sakit duhang ka klase. Naay sakit nga makadaot, aban naay sakit nga kinahanglang dawaton kay makaayo sama anang bakuna sa bata. Sakitan to ang bata, murag makuan ta ba? Murag sakitan ta nga kun atong bata bakunahan dia sa nurse o sa doktor o ini in charge dia sa health, no? Nga departamento nga bakunahan pasakitan, no? Kag bakunahan pasakitan man na, di ba? Kay sakit man ang bakuna pero nganong kinahanglang dawaton na to na bisag sakit. Kay ang maong sakit makaayo. Inanaw sa bang kamaturan. Ang kamaturan sakit matud pa diha sa nagsuwat ng Hebrehanon 4:12. Ang pulong sa Dios sama sa espadang duhay suwab. Sakitan mangitag matamaan ta. Pero kung dawaton lang na to bisan sa kasakit, para sa nang tambal nga tumaho na to, di man tanan lami. Ewa yoy taste na maot yun na to itulon, pero kay tambal man kinanglang dawaton. Inani po dang kamaturan. Ang inani akong baruganan. Sa paghisayod nato mga higala mga ginikanan, pagkasayod nato nga kining pagkanunay sa pila ka libro ani ang kaning niya sa Biblia. Pag-ingon nga ang Katoliko man daay nga konsilyo ang nagpili, ang naghashas, ang nagkanunay pila ra gyud kabasahon ang mga nahisulat des balaang kasulatan nga linamdagan sa Espiritu Santo. Katoliko man daay ga ingon ana. Kay wala man tuod na sulod sa Biblia, wa man mag-ingon ng Ginoo nga kung duna na mga sinulat ang mga Kristiyanos kinahanglan kana rang 27. O ang mga apostol mo ay magpili unsa ra gyud ang linamdagan sa Espiritu Santo, wala biya mag-ingon sa Kristo ana. Kay kanang pagkanunay pila ka masahon ra ang Bag-ong Testamento o bisan katong daan, awahin na biya na. Wa na namatay na si Kristo, nabanhaw tuwa na sa langit. Ug wa nay apostol bisan usa ka buok. Kay si Diyan mga gituhuan nga namatay diha naman sa mga kawan. Mga 100 or after AD na. Ana. Unya sa atong nahibaw-an diha naman sa mga ikatulong siglo. Ikatulong siglo mga 300 plus. Wala na ko mada akong guide mo nang basta pataas 300 to. 300 plus AD. Na-canonize ang pila gyud ka libro ang Bagong Testamento. May gipilian man. Mga mauni ang 27 ka libro sa Bagong Testamento maulan ni linamdagan sa Espiritu Santo. So awahin na ang canonization. Pila ka basahon ang Biblia, ang mga naisulat. So karon nganong nituo man ta ang ato mga igsuong protestante nga Bible alon nganong nituo man sila nga kining 27 ka libro sa Bag-ong Testamento maura ni ang linamdagan sa Espiritu Santo nga pagkadaghan man tang libro kay daghan man nasulat ang mga Kristiyanos. Nganong natuo man sila sa konsilyong Katoliko nga ang Bag-ong Testamento 27 ka basahon. Nga wala man na sulod sa Biblia. Karon of course makita nato inig ihap makita ganatong 27. Pero ang pangutana, kinsa man nag-ingon nga 27 ra? Wala mag-ingon ng Ginoo, wala mag-ingon ng mga apostol. Kinsay nag-ingon ana sumala sa kasaysayan ug history? Konsilyo nga Katoliko. Kahugpungan nga Katoliko ang nag-ingon nga kana linamdagan sa Espiritu Santo. Therefore mga higala, ang mutumaw sa atong panghuna-huna karon ingon ani. Dili ni ako ra, ako po ning nahibaw-an kay parehas-parehas mi. Usahay kining mo basa tag Biblia na atay mga argumento nga mapupo. Usahay makaingon kung ako may nag-una aning argumentuha. Pero later on akong madiskubrihan uy di man day ako may nag-una ani. Dugay pa naa naman day mga Katolikong gagamit aning argumentuha. Tagaan mo na kog sample mga higala. Kanang primacy of Saint Peter nga kanang nagtuo ta nga unang Santo Papa si Pedro. Usa sa akong nahimong basihanan ana katong sa Isaias 22:20-23 nga kanang tinugyanan sa Yahweh gihimo kang primero ministro. Tawagon kag amahan o father.
So kato si Eliakim sa una nga gihulip ni Shebna, magitugyanan siya sa Yahweh kuno sa pag-abdi sa balay ni David. Ang gikan ni ang gahom unta tuan ni Shebna nya kay giilisan siya kay usa siya ka wicked prime minister. Ilisan siya ni Eliakim, mag-iingon itugyan nanto ni Eliakim ang maong Yahweh sa balay ni David. Ang Yahweh nagpasabot sa kanang gahom o otoridad. Nya tawgon siya og amahan, so manang amahan papa sa kinatsila. Nya kay sa Bagong Testamento ang gitugyanan ni Kristo isip prime minister niya gitugyanan niya sa mga Yahweh sing harian sa langit sa 12 ka apostol, si Kuan man si Pedro man. Ihatag ko kanimo mga Yahweh sing harian sa langit. Meaning siya mo'y gihimong papa, gihimong kanabang shepherd. Naampo na sa John 21:15-17 noon nga ang pagka-shepherd ni Kristo ay ang pagkalabawong pastor iya kining gilugway. Iya kining gilugway gi-authorize po niya si Pedro ana. Pedro at imanang ako mga karnero. Kaya balik man siya dito sa langit. Itong human siya nabanhaw. So iyang gi-take charge ng pagdumala sa iglesia nga ito ni Pedro. Nalagi yung pastor, na ilabawang pastor. Muna nga sa pagsakana ni Kristo sa langit, si Kristo nagpabiling labaw nga shepherd. Pero ang iyang pagkalabaw, dili makita. Ang iyang pagkalabawang pangulo, di makita kay tuwa man sa langit. Pero kinahanglan doon na makita mo nang gipili ni Pedro as representative. Una gigawi natong isip example ang Isaias 22:20-23 niya ng primacy of St. Peter. May gala abi na ako may una mo'y naka-discovery ana ba sa dihang wa pa na ako na mabasa sa mga librong Katoliko. Ako na gigawi nga argumento then later on akong na-discoveryhan. Jesus kay ingko di man di ako igaunaan mga apologists nga Katoliko, mga karaang tigpanalipod sa pagtuong Katoliko, dugay ng gagawi anang Isaias 22:20-23 in support no sa pagdepensa anang primacy of St. Peter kay Katoliko ra may nanudlo ana. Of course kung mga protestante mo dawat sila anang pagtulon ana, awa di man ma-rationalize ang ilang tinhuan kay nganong magtukod pa man sila protestante nga naa man day otoridad ni Kristo nga gitugyan nato ni Pedro nga magpasabot nga sakto ang gitudlo sa Katoliko. So mangita sila paagi nga supako na nila, mangita sila mga argumento nga para dili mo tuwa mga tao anang primacy of St. Peter, para ma-rationalize, para matagaan og luna ang ilang protestantismo nga ideolohiya mga higala. Ako nang giapil ag hisgot ha kay mo man example god. Mo na sample ba nga usahay kini mga argumento na to nagtuuta nga ato-ato ra ni pero dugay naman din ning gigawi sa simbahan. Sa una pang mga kauban nato sa pagtuo. Inani manggod mga higala no. Apan knowing ba sa dihang nasayod na ta nga ang Katoliko man diay ga ingon nga kining nasulat sa Biblia linamdagan sa Espiritu Santo. Nya nganong mutuo man ta sulod sa Biblia? Kana mga nasulat sa Biblia nganong natuo man tang linamdagan sa Espiritu Santo nga ang Katoliko man diay nga relihiyon. Ang mo'y nag-una, mo'y nag-ingon nga mauna. Ang Tinoo daghan mga basahon nganong wala man moingon ang Katoliko to apil po to siya. Nga kiniramang 27 sa Bagong Testamento, kiniraman nga wa man ta mag-ingon ng Ginoo nga iphan ninyo na. Dayon apiliin ninyo na pila ra gyud linamdagan kay daghan man kayo manulat. Wa man ang Ginoo mag-ingon ang Ginoo na og ang mga apostol nga kinahanglan pilian ninyo na dayon hukmi og unsa ra gyud tinuod ana. Wa mag-ingon si Kristo ana. Iyon sa nato pagsiguro nga kini linamdagan sa Espiritu Santo nga pagkadagang sinulat sa mga tao nga naghisgot og tinuhuan. Katoliko mo nag-ingon ana mga higala, nagproklama, nagkanonisa. Kung anong tuo mga kadritso ana. Sa atong baruganan mauni og naparehas po ni sa uban nga mga Katoliko nga nanalipod sa pagtuo nga ingon ani mga higala. Sa in English pa, I must first accept the authority of the Catholic Church before I will accept the Bible. Sa binisaya pa, kinahanglang ako sang dawaton ang otoridad nga Katoliko
ay kumutuo anang mga nahisulat sulod sa Biblia. Nga naman mga higala, kay ang Katoliko may nag-ingon nga kinilamdagan sa Espiritu Santo na adri nahipatik ang mga kabubuton sa Dios, pagtulunan sa Dios. Kinahanglan tuhuan sa nako ng iyang otoridad sa pag-ingon ana. Ay kumutuo nga kanang nahisulat sa Biblia, tinuod kay siya man sumala sa kasaysayan ng nag-ingon ana. Ako sang dawaton ang otoridad Katoliko ay kumutuo ang Biblia. Kay ang Katoliko may nag-ingon nga kaning Biblia linamdagan sa Espiritu Santo. Mao na nga itong gituhuan. Tuo ang mga Protestante galiana. O diya lang ta nagkasungi anang ihap sa daang testamento. Kay para sa Protestante, kanang Makabeyo, kanang uban niya, kanang Tubit, kanang Sirak, yung dugangan mga kunos Katoliko. Kita po mga Katoliko no. Naan sa original katong Septuagint, itaktak lang as Protestante. Sama ni Martin Luther. Napag ito'y taktakon niya pero wala masugot ang ubang mga followers niyang Protestante. Kanang James lang, kanang Santiago o mga higala o Jacobo. Apilon unta na ni Martin Luther og taktak. Di unta niya apil kanang sa Bagong Testamento ba? Tanawan ninyo, basahan yun yung history bang higala? Ang taktako ni Martin Luther dili lang kay kanang Tubit, kanang Makabeyo nga klaro kay ang purgatorio o sa pana kanang Sirak, kanang sa pana diha. Itaktak na ni Martin Luther wa na niya giapil. Nya sa Bagong Testamento na apod untay taktako niya hasta ng Santiago ngano kay diha sa James God klaro kay nung pagtuo nga naay buhat. Anang pagtuo kuno walay buhat patay. Musukuhi man sa iyang faith alone, pagtuo lang, walay buhat. Nang gusto niya nga, akin sinulat ni Santiago, wa na'y apil. Pero naula po dagoy mga Protestante nga, ang mga sumusunod niya nga, di taka, may mo na. Wala lagi taktak ng Santiago, pero si Martin Luther, nagunaw na itong taktako niya ang apil ng Santiago. Kaya nasupak sa iyang interpretation sa pagtuo. Kay baluan na may galawa mo, kay baluan na mo nang tuon mo sa tanan, dili lang kay Biblia lang, kay ingon si John lang, hindi tanan ang suwat diha. O mao na mga higala, we must first accept no? We must first accept the authority of the Catholic Church before we will accept the Bible. Ato sang dawato ng otoridad Katoliko ay hata mo dawat anang Biblia. Kay ang kanang Biblia, produkto na sa tinho ang Katoliko, mga higala mo gahashas, naghipos ana, nga gikumpile na, then gipilian, unsa ra gyud ang linamdagan sa Espiritu Santo. Sa ako nang giingon daghang kay nang basahon, napagalit ito'y gituhuan nga suwat bugkuno ni Pedro, nga wala na diha sa itong New Testament ron, ni sa pato. Agan gito, walang ko nakadala guide. O mga higala, wa man ko magtuo nga mo ni ako mahisgutan karon. Mo nang mahay kog dispensa ninyo kay kasagaran sa atong mga tulumanon, di ko mag-andam mga higala. Ang ako rang matawag og andam kanang nagbasa ko layo pa, no? O kanang maminaw ta sa homilia sa pari, kanang maminaw ta sa misa, din maminaw ta sa mga teologong Katoliko. Maura na yung gitawag na kog andam. Pero kanang mag-andam yun ko para aning programahan ron, wala kina ko na himo mga higala. Murag matawag ni isang impronto. Mga itag dispensa na. So mga higala, hato sang biyaan ng kanang puntuha, kanang ato sang dawaton ang otoridad Katoliko ay nato dawaton ng Biblia. Ngano dawat mga ng Biblia kung di na katuhuan ng otoridad anak nga nag-ingon nga linamdagan na si Espiritu Santo. O kung dili kasaligan ang otoridad nga Katoliko, sa ato pa dili kasaligan ang iyang kanonisasyon, pila kabasahon ang daang kasabutan o bag-ong kasabutan. Sumala sa mga konsilyong Katoliko raman nato na mahibawaan, pila ang daang kasabutan o pila ka libro ang bag-ong kasabutan. Na kung di ta kasalig sa otoridad Katoliko, di ta kasalig ang mga nasulat sa Biblia, mga higala, mga ginikanan. Okay, may yung kagsinulat mahitungod sa Diyos, pagkadagang sinulat na ay sinulat sa kanang nagsuwat anang Quran sa itong mga igsoong Muslim. Si Joseph Smith, propeta ko no, nagsuwat po.
O kana si katusi ka ng propeta sa mga Adventist na apod siya mga sinulat walang giapil sa Biblia. O nagtudlo gihapon may labot na og Dios. O mga higala, pagkadaghang kayo ana. O asa may tinuod ana. Nga daghan man kayong nanulat mahitungod og Ginoo. Ano ni dahawat man nga kanang 27 kabasahon sa Bagong Testamento maora na ang linamdagan sa Espiritu Santo sa bagong kasabutan mga higala. Nga dili man na mabasa sulod sa Biblia. O kitang mga Bible alone be. Mabasa ba diya kanang kamatuoran na nga ang linamdagan sa Espiritu Santo sa Bagong Testamento 27 lang. Of course makita na tong ipho na to 27 na diha sa New Testament. Pero watay mabasa nga 27 lang sa mga panudlo ni Kristo mga apostol. Nadiskubrihan na lang natin iron nga 27 kay human naman gikanunay sa Katoliko nga mao na nga 27 ra ka libro. Pero wala na niya sa Biblia mga ginikanan. Una nga kung ni salig ta anang mga nasulat sa Biblia nga katuhuan na ato sang saligan ang otoridad Katoliko nga nag-ingon ana kay siya may nag-ingon ana nga atong gituhuan ang karon mga higala mga ginikanan. Yato panghikawan ng Iglesia Katolika ron ug manudlo na. Maingon na sayop. Mga sayop na mga sala na itong mga kadagkuan simbahan pananglit. Pero when it comes to faith and morals na gali, dili naman na pagtulunan sa mga pare. Lamdag sa Espiritu Santo naman na kaya na may mga pagtulunan nga resulta sa lamdag sa Espiritu Santo kaya napadala ang Holy Spirit nga may mugiya sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Niadtong Pentecostes, o manay mapasanginla na to ang Espiritu Santo nga kung maghisgot na gali og faith and morals, tuluhuan og pamatasan para sa kaluwasan ng mga pagtulunan, ang mga pare di masayop sa pagpanudlo ana. Gawas ko ng pare manudlo lagikan sa iyang kaugalingon. O gawas og ang pare dili mo tuman ana mga pagtulunan nga linamdagan sa Espiritu Santo makasala na sila. Pero kanang panudlo nila nga na ay Dios nga kanang magnalan mo tambong ta santos nga misa kung the breaking of the bread mo na original nga ngalan ana. O dili mo na gikan nila. Lamdag man na sa Espiritu Santo. Wala ni tuo ta sa relihiyon. Sa pagtuo pero kanang mga sayop-sayop nilang personal wala na nilabot. Ingon po si Kristo po na daan sa Mateo 23. Tuhui. Respetuhoy ang otoridad nila ilang pila ng ilang mga buhat nga wala masubay sa ilang mga pagtulunan. O na ka ng pagsupak na to sa RH bill, klaro yung ko na ako angay yun ang supakan na itong mga igala kay that is ko na ang lami rabag ngalan, no? Lami kay ngalan, no? Responsible parenthood. Pero mga igala, wala pa na mainbintos gobyerno ng ngalan na responsible parenthood. Ang Katoliko, dugay rin gawit-gawi, ana. Tanawa, basahan ninyo sa Katikisem. So, Batikan to, bisag Batikan to lang. Dugay rin gagawi ang simbahang Katoliko, gagamit ang responsible parenthood. Pero ang original nga responsible parenthood, kanang sa simbahan. Dili nang gigama-gama ron sa mga tao nga supakiro sa simbahan. Lami kay ngalan responsible parenthood pero naay gi-appeal diha nga nahisupak sa balaod sa Dios kanang contraception. So babalikan na po nato naghisgot. Mo ako ning gi-appeal mga igala kay haom gyud sa tong panahon. Anyway, kining sa kalanon atong tema, di kay ni daghang kuan, mga bisag pipilara ka teksto atong kutloon, klaro na katong simiaging Domingo o una pang Domingo nga gisgutan nato ni. Klaro naman gitong gipanudlo ni Kristo nganong wa na nagi-apil ng tulumanon may tungod sa kalanon kay dili na maoy garantiya nga makapamatarong nato. Ang tinuod jud kunong makasa o makapahugaw sa tao kanang gikan gyud sa iyang sulod, gikan sa iyang kasing-kasing ba. No, gato ako naman tong di na lang ako sublion, di ba? Sa tong unang sibya na to mahitungod sa kalanon, gatong gibasa na to tong San Marcos 7:18 ngadto 23. Diyan karon na tong gibasa ang 1 Corinto 10:25-27 kung inyong natagad to, klaro naman to kaayo. Pero ato nang i-expound karon kung napatay panahon. So kanang ato sang tak-upan ning atong paghisgot gamay og Bible alone kay nanglan ato na nang dalikdan kay wala man na itudlo gyud sa original nga Kristiyano nga kanang Bible alone ra kay contradiction na sa mga nasulat ra po sa Biblia. Sa mas giingon ni Juan nga dili tanan nasulat. Nya kanapong uban maingon nga tinuod na brad giingon na ni Juan sa 21:25 dili tanan nasulat pero kato kuno wa na masulat wa na kuno tukin ang lana.
O bitaw kunong wala na gisulat kay wa na kinahanglan na, dili na mao mangigala. Wala mag-ingon si Juan nga nagsuwat ana. Ang kadtong wala masulat wa na kinahanglan na. In fact sa sumpay kung mubasa mo ng King James version kanang Protestant version nga hubad's Biblia, dili ni self-serving kay hubad protestante man yun ng King James, no? Kung wa ko masipyats pag duki-duki, no? Pag hinumdom sa atong mga pamasa. O Protestant version ng King James, kung basahon nimo ng John chapter 21 verse 25, ang giingon ni John diya sa maong hubad, katong wala masulat, kinahanglan untang sulaton. No, kinahanglan untang sulaton pero wa na lagi masuwat. Nya sa to pa kanang naamong koy kanang ministro nga dili katoliko, ministro sa Iglesia ni Cristo nga akong na hinabi o na naka-exchange mig ideas ba kay akong gikutlo ng Juan 21:25 ang iyang komento en siya nga, Brad, veritas tinuod nga naay wala na masulat pero kanang wa na masulat wa na kuno na kinanglana. Di ako siyang giingnan pinagi sa tong tubag-tubag na mo sa radyo sa una. Ingko na sayop ka na, bro. Wala mag-ingon si Juan nga kadtong wa masulat wa na kinahanglan tanawa basahana sa King James. Mura ba na paborito ninyong hubad's Biblia? Unsay giingon ni Juan dia mahitungod sa wa na masulat. Ang ingon siya nga ang wa na ko na masulat kinahanglan untang sulaton. So mayon kay kinahanglan untang sulaton sa to pa importante sad. Unya unsa may giingon sa Ginoo, tanan nga akong gisugo o gitudlo kaninyo tuhuin ninyo. Wala maingon nga ayaw lang i-apil ninyong tuo kadtong wa na masuwat. Wa mag-ingon ng Ginoo, tanan nga gitudlo niya. Yan ingon si Juan, dili tanan na sulat sa to pa. Ang tanan na sulat ug wa na masulat kinahanglang tuhuan na. Ug mo punay giingon ni San Pablo. Walay kontradiksyon ang gitudlo ni Kristo og ni San Pablo sa dihang niingon sa diya sa 2 Tesalonica 2:15. Ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 tudling 15 nga niingon si San Pablo, hupti ninyo o tuhuin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagig wali nga binabaog sa sulat. So dili lang kay ang sinulat lang kay naigi binaba na lang kay wa na lagi masuwat. Mo nay pulong sa Dios, only the word of God, dili nang only the scripture. Kay dili biya parehas ng only the scripture o only the word of God. Ang gitudlo sa Katoliko, only the word of God. Ang mga pulong sa Diyos lamang. Ug moingon kag ang mga nahisulat lamang ngo only the scripture o Bible alone, kulangan na. Ngano man? Na ako'y nag-ingon ako sa una ba nga, Brad, parehas raman ng only the word of God o ang mga pulong sa Diyos lamang o kanang Bible alone. Kay kanang Bible kuno pulong man sa Diyos, parehas ra kuno na ako siyang giingnan. Dili na parehas, uy dako kinagkalainan. Kay kanang moingon kag only the word of God, ang mga pulong sa Diyos lamang ang girefer ana ang duha na nasulat ug wa masulat. Mga pulong sa Diyos nga nasulat ug wa na masulat. Pero kanang moingon kag Bible alone o only the scripture o sula scriptura, ang motibo pasabot nga ang pulong sa Dios di ay kanarang nasulat. Bible alone gud, may kag Bible nasulat. May kag only the scripture o sula eskriptura salin natin, ang motibo pasabot kanarang nasulat. Sa to pa way labot tong gibinaba na lang. Nasulat raman. So tinuod nga kanang Biblia word of God. Pero part ra na siya, dili ang tanan nasulat manggod. Mga pulong sa Diyos. Muna nga kanang sula eskriptura kung Bible alone, pagkadako yun ang sayop mga higala o daghan kayo nagtuo, ana. Anya, inconsistent ra ba po gihapon, kaya naarabya po na sila gituhuan ng wala sa Biblia, pa Bible alone, pero di biya tanan gituhuan po na as Biblia, samaan ng paggamit og kondom ron, kanang palaygit, kanang, sa pana diha, kanang pills. O, naaba ko na sa Biblia, gitudlo, basa bago na. Kung magplano tas pamilya, i-apil na ito ng gamit. Naabaw na sa Biblia. O, niya, natuo sila Bible alone. Pero nung gamit sila na, ingon simbahan na ayaw, gamit sila na bisagwa na sa Biblia. O, na Bible alone sila. So, ang ilang pagtulunan mismo, ilara pong gisupak. Kaya ng paggamit og kondom, og pills, palaigi, tuwagin na bisag usa ka bersikulo lang. Napahinuon tayo mabasa nga kanang contraception gidili nas Ginoo. Na sa Genesis 38:8 nga to sa Jess, kato si unan ba nga nagkontracept, katong iyang contracept noon,
nang gitawag to kanang withdrawal. Yaw sa man to ni hitabo ni unan. Gisilutan sa Ginoo og kamatayon. Ito niya to sa Old Testament God. O pahamtang dayog death penalty ang Dios. Si unan gisulutag kamatayon. Tungod kay nagkontrasep siya kato iyang gigamit withdrawal. Unyan, moingon ang uban nga gisilutan kuno unan dili tungod kay nagcontraception siya o nagwithdraw siya. Nagwithdrawal siya. Sulutan kuno siya kayo na wa niya matuman to iyang responsibilidad isip igsuon sa namatay niyang igsuon nga naminyo nga ang balaod nila nga kinahanglan ang igsuon mo motupad o mutuman nga kinahanglan magkaanak sila pinaagi na sa laing igsuon. Ang ato pong explanation sa Katoliko mga higala nga mao original dili kay na kasa si unan gumikan lang kay wa niya matuman tong iyang responsibilidad. Ngano man kay kung tan-aw ninyo balaod sa mga Hudiyo sa una o mga Israelitas, ang wala pagtuman sa obligasyon ngadtong yan ling muhatag og anak siyang igsuon kung namatay na ang igsuon, dili man death penalty ang silot. No, not death penalty. Dili death penalty ang ipahamtang kung kana ra imong malapas kana wa nimo matuman imong obligasyon nga muhatag og anak sa imong igsuon kung namatay na kung buhi pa ang asawa. Dili death penalty pero ang gipahamtang silot sa Ginoo niya death penalty niya tong iyang sa nga nagwithdrawal siya. So mga scholars nga mao gi original mahigala nagtuo nga gisilutan si unan dili tungod lang kay wa niya tumana ang iyang obligasyon nga muhatag og anak siyang igsuon kay buhi pa man siyang igsuon batay naman. Ang dili lang tungod kay wa niya tumana ang iyang obligasyon isip igsuon kundi tungod kay nagwithdrawal siya, nagcontraception siya mga higala. So ang Katoliko makakita pag bersikulo nga klaro kay ang gibawal na siya sa Dios. Nya kanang contraception bisag usa ka bersikulo wa man gitoy mabasa na. Nya maingon sila nga Old Covenant pa man to veritas, daang kasabutan pa man to, wa naman as Bagong Testamento. Ang pangutana po doon, asa mabasa sa Bagong Testamento nga giusab na kanang Old Covenant yan. Dili biya tanang mga balansa yun sa Old Covenant nga nawala na diri sa Bagong Testamento. Para sa nang ayaw pagbato og laing Dios sa bagong kasabutan mao ra na gihapon. Kung giusab na kanang contraception, di na unta tay mabasa nga si Kristo bisag usa na lang ka bersikulo nga nag-ingon ngo dili na tumanon pwede na taron magkuan contraception. Nya mukutlo dayon tong ministro sa iglesia gawion day nang sa Genesis 1:28 ba na 26 nga kung magdaghan na mo pero kuan subdue ning control mo din ng population control kung nambot pasabot ana nga ilang to ison din ang bersikulo para makalusot ng ilang kanang contraception. Pero ang tinuod mga higala, ang pag-ingon sa Dios ato nga unsubdue meaning control, umbot ipasabot nga ang tao sanglit mo ay labaw nga binuhat sa Dios mo ay mo dumala sa tiris kalibutan. Mo mo control sa mga kanabang mga butangan ni adiri. Pero diya sa pagkontrol sa kalibutan, pagdumala sa kalibutan, unsaon man pagdumala sa kalibutan, tanan ba maayo, tanan ba nga buhat diya sa pagdumala insakto? Ila ding palusuton nga kana kuno pagkontrol diya, pagsubdue sa kalibutan, apil kuno ng kanang mugamit kag kondom, magpalaygit, apil kuno na nga wa man nagiingon diya sulod sa Biblia. Anong ganun pag-ingon diya subdue the earth, meaning ang katawhan, ang mga tao nga espesyal nga gama sa Dios may mo dumala. Nya diya sa pagdumala dili tanan sakto. O kanang pag-contraception mga higala, wa gyud ay bisag usa ka bersikulo nga usa na sa pamaagi sa pagdumala. O sa pag-develop nimo diya sulod sa kuan. Sa diya sa ato kining kalibutan nga gigama sa Dios. Wala gyud bisag usa ang mabasa hinoon litra por litra nga kanang pugna nimo ng kinabuhi nga mutumaw mga higala. Ang mabasa hinoon gidili hinoon ang
Sama atong gikutlo nako sa Henesis 38:8 ngadto sa 10. Nya sa bag-ong testamento wa gitay babasa bisag usa na lang ka apostol o ang ingon ni Kristo nga okay na nang contraception wa gina gihapon. Nya ang original pagyod nga pagtulon-an sa Kristyanismo, mga higala bisan diya na sa ikaduhang siglo, ikatulo, bisan pag-abot sa Protestantismo ni adtong 1520 o 1521 ba to? Bisan ang unang mga Protestante mismo wala gyud mo supak anang pagtulunan sa Katoliko nga gidili ng contraception. Kato si Martin Luther, kibalo ba mo mga higala? Wala niya supaka bisag nagprotestante siya kay wa ni rebelde siya sa Katoliko, pero wala niya supaka ang pagtulon ang Katoliko nga gidili ng contraception mga higala. Ya dili lang kay siya mo ni mga original Protestante si Calvin, si John Wesley, ug si John Calvin tanawa na ilang mga panulat. Di ba puros na sila nagtakdo. In fact, kutluon pa nila ng Henesis 38:8 ngadto sa 10 nga evil gyud na dautan yun ng mag-contraception ta mga higala. O mga original Protestante wala mo supak anang karaang panudlo sa simbahang Katoliko nga evil lang contraception mga higala. Nya kanu sama na nausob. Kanu sama na nausob mga higala ni adtong 1930 katong Protestante nga Anglican Church. Ang Anglican Church may unang miusob ana tungod sa social pressure kay daghan ng mga taong gusto ana. Kay hala tirada gyud, palami lang. Wa na responsibilidad. Giusob na as Protestante nga Anglican ni adtong 1930 unya ang ubang po mga Protestante ron niawat hasta na ng Iglesia ni Kristo. Nya mo gamit ra bag teksto sa Biblia sus pagkalulo oy taon sa mga taong malimbungan nila. Na ang karaang pagtulunan jud sa Kristyanismo gidili ng contraception. 1930 ra na giusob. Adtong Anglican Church nya kay balo mo unsa historya ng Anglican Church. Pagkatukod pa lang anang tinuhuan na foul na. Foul na nga naman kisa may nagtukod anang Anglican Church. Si King Henry VIII o 7 mo to 8 o King Henry VIII. Kabalo mo kinsa na si King Henry VIII. Katoliko na permero. Unya nagdako ang ulo. Nagdako ang iyang garbo ngano kay depender gug kuno siya sa simbahan. Daghan na siyang nahimo para sa simbahan kay dipensor. Nakaron nagguna-huna siya nagdako iyang ulo nagtuo siya unsa iyang pangayoon ihatag Santo Papa. Nakaron na iyang gipangayo Santo Papa nga makig-divorce man siya atong iyang asawa yung legitimate yun iyang asawa no si Catherine of Aragon kung wa ko malimot sa ngalan. Makig-divorce siya kay naay nagustuhan niyang laing babae kato si nalimot ko nga Ana Boleyn ba to? O gusto niya makig-divorce siya niya nangayo Santo Papa pagtugot permission nga makig-divorce ko sa akong asawa kay minyo kog lain. Nawa may ground na supak man na yun ng divorce kay God hates divorce God na sa Biblia. Wa pod mahadlok Santo Papa gyud. Bisag unsa ka kuan pod may gahom pod kay King God, hari God. Ya, nasuko si King Henry VIII niya dito sa England. Iyang gidani hasta mga obispo dito mga pare nga morebilde na sa Katoliko di na motuo Santo Papa. Now na-establish niya nga siya nay labaw anang Church of England. Daghang kay naga ito yung mga namartir gipamatay itong mga pare o obispo nga wala ang patuo niya. Of course daghan pong pare o obispo hadlok niya ni tuon lang pod mo nang namugna ng guwa ng Church of England nga Protestante. Muni masakit nga hitabo sa kasaysayan mga higala. Pero tinuod ni. Ubang mga Katoliko di lang mo hiskot ani kay hadlok sila mga suko po ng mga Protestanteng Anglican ron. Sa akong kabahay hindi man nidautan istorya bahala nag masuko. Pero kinasingkasing ako ning giistoryan yung mga higala kay mo ning tinuod kay basing wa mo kay balo ana. Mo kuning gisulti ninyo kay kanang pagkatukod anang Anglican Church foul na nadaan mo manggali nga mga obispo ron mga pare nga Anglican Church nga nakakuha na gyud tinuod ubay-ubay na pud nila nga nagkatoliko ng uban mga pare na pud silang Katoliko ron na sa EWTN Eternal World Television Network mahibaw-an ninyo mga higala. Una asa man na mga higala karon unsang tekstuha sa Biblia na makuha ano tog base na nganong nahitabo ng ilang giusob.
Bisag ang original nga pagtulon ang Kristiyano gidili na bisag gali ato mga igsuong Muslim mga higala, supak sila anang kontrasepsyon. In fact, katong rally nga gihimo dito sa Manila ni apil ni duyog ang ato mga igsuong Muslim. Ang wara mo duyog kanarang Iglesia ni Cristo na mga Protestante kay naa naman ila naman laging giusob. Na kung atong tan-awan mahigala kanus-am nagsugod ng Islam sa atong research, diyan na sa mga ikaunom nga siglo 600 kini tumaw to si respeto na to sa mga igsuong Muslim si Prophet Muhammad nila. Peace be with him mga higala atong respeto sa mga igsuong Muslim. O kana una pagali na sila kaysa protestantismo mga higala. O ikaunom gud nga siglo o anong gidili man na sa ilang pagtuo ng kontrasepsyon. Ituloy ko dugay ng gadili ana. Nya pag-abot atong 1930 giusab na sa protestante nya giusob po doon daghang mga protestante rong nidawat na anang kontrasepsyon. Mga higala na ay tagna sa Biblia sa Isaiah 5:20. Isaiah 5:20 nga moabot ang panahon nga dunay mga tao kuno nga ang itom himuong puti ug ang puti himuong itom. Budi pasapot kuno ang maayo himuon nilang sayop ug ang sayop himuon nilang insakto. So kanang kontrasepsyon sa sinugdanan pa lang sa Old Testament bisan pa sa early Christian mga higala. Gidili na pero ilang giusab ron ang unang pag-usab na niadtong 1930 ang Anglican Church. Sila muusana mga higala sa mga katumanan nga ang dili insakto nga kanang kontrasepsyon di man gyud mao himuon nilang insakto butangan dayog mga bersikulo pod mo gamit pug mga teksto isip pagtuis sa unsay tinuod mo na natuman na mga higala. Daghan ra ba kaayong gusto nilang himuong sakto ron kanang same-sex marriage, kanang divorce, abortion noon kanang abortion murag maglisod nagpasar diri sa Pilipinas. Pero dito sa Amerika, pastilang dugay ra na. Nakalusot yung tao na dito sa Amerika, niya mura ba niya itong awaton ron kay ang contraception man na, partner man na, contraception o abortion. Dito sa Pilipinas, lisod man kayo ng pasar ng abortion kay bisan si Noynoy atong presidente mga higala, di supak pug kuno siya anang abortion. Pero contraception okay ra kuno na nga kung buta na awon nga apil man na di ra man kay abortion. Contraception o abortion apil na tanawa tong speech ni Mother Teresa. Di ba apil na asgi dili lang kay mga higala hawa sa nako day gi-expound wa na paapiki na atong oras ang mahitungod sa kalanon pero atong nabasa ang teksto no sa 1 Corinto 10:25 ngadto 27. Ato ning expound sunod Domingo pohon kung itugot gyapon sa Ginoo. Ang akong gi-priority sa og discuss na mahitungod ani nga race bill kay pasalamat although na gikasubo po nato katong baha dito sa Manila. Nahitabo to kay daghang na kuan nato distroso. Pero atong analyze ato kuan to warning to sa Ginoo. Kay gusto lagi niya himuon ning Pilipinas nga kana bang muragsan instrumento ba nga mahayagan ubang mga nasod. Ay kung daghan ng mga nasod ron sama ng Amerika na hasta gali Italia ug Spain na apil gali hinon wa na apil ang Vatican kay naman diha nga atong Santo Papa. Daghang mga nasod nag-apil-apil ng kuan divorce sa panang pagsupak sa balaod simbahan. Pero murag nagtuo ta nga kining Pilipinas espesyal ta kay murag himuon tas Ginoong example alang subang mga nasod niya kitang Pilipino pud mag-awat-awat. O nang RSB apil at kopya man na dito gikan man na sa Amerika. Sila man gali may muhatag og kwarta kuno pondo para na pamalit anang contraceptives. Una nga wa pa to kay magbuto na unta dito sa Congress, gibahaan bitaw sa Ginoo. Wa man dayon lagi. Una gini atong programa ni Duyog kay unta kamong namina ron makasabot mo usbo ninyo yung baruganan. Kay di gina mao bisan pag-unsao na mga higala. Mo to warning katong baha sa Manila, warning man to. Ayos amo pagbuto kay murag sa Congress murag daghan pa po mga pro-RH nga mga congressman. Pero bulahan ta kay ang uban pong congressman nga pro-RH ni kuanan ni withdraw na. Salamat. Niipikto ang atong panawagan mga higala. Wala naman tayo igong panahon yun.
Maigal mga itag dispensa kay wala tayo kong panahon. Sa gikaingon ko na ang mahitungod sa kalanon, atong i-expound o gayo isip papasumpay sa mga topiko sunod Sunday. Sunod Domingo, kana akong itugot yapon sa atong labawang magagagahon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal na inahan na Mother Mary ug sa mga kinagkuhan sa atong simbahan. Kinilamang yung ubus nga alagad sa mga tulumanon ng kahayag sa pagtuong Katoliko. Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa Pikas Lawak ta ni Lud ug Taxi Lumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Shop, look, and win raffle promo at ProSight Optical Incorporated, the eye professional eye care providers. For every 500 pesos worth of purchase or service, customer is entitled to one raffle coupon. Promo starts on August 1 to December